Mayong udto mga kaygalaan ng mga kaigsunan. Samtang nagpaabot mi sa oras aron mabalik mi sa pag-duty, mag-awit sa tag mga kanta pagdaig sa Ginoo. So ang among kantahon kaluwasan. Dili gid mi gwapong tingog mga kaigsunan kay di man mi singer. Pero ang mensahe sa awit mo ni ang atong paminawon. Ang among unang kantahon is kaluwasan. Ngano kang giluwas tas ni Kristo mga kaigsunan? Unsa kay value na to nganong giluwas ta sa Dios? Kung ang bato mahimong bulawan, ang ulod mahimong alibang-bang, kung ang mga balas sa baybayo mahimong nga perlas nga matahong sa kaugaw sa sala ako nahigawas ug wala gyud magdahong nga maluwas sa dihang isap naiya ko nahimo mabungaw na pangandoy ning kalako kaluwasan ihatag bisan di ang ayan daw imposible ang pangitabo si Kristo na higugma kanato bisan unsa pa ang kadautan sa krus kita iyang ginluan walay laing gayon nga atong paabuton kamatayon ni Jesus di nasublion sa dihang isap na inya ko nahimo mabungaw ng pangandoy ning kalako kaluwasan ihatag bisan dili sa dihang isap na inya ko mahimo mabungaw ng pangandoy ning kalako kaluwasan gihatag bisan dili kaluwasan gihatag bisan dili kaluwasan gihatag bisan dili ang ayan bisan di tangayan mga kaigsunan mo dawat og kaluwasan pero ang Ginoo mo'y na-value aron nga iyatang giluwas dili tungod kay buutan ta dili tungod kay matarong ta or nagbuhat ta sumala si kabubuton dili na mooy rason nganong giluwas ta ni Kristo tungod kay giluwas ta niya dili kung unsa ta o unsa atong nabuhat giluwas ta niya tungod kay gimahal ta niya ug munay rason nganong giluwas ta niya wala tay value atubangan sa Ginoo nganong giluwas ta niya pero ang iyang dugo nga giula dito sa cross adunay value nga kaya tatabunan sa atong pagkamakasasala.
mo nay sulod sa awit mga kaigsunan nga bisan sa atong pagkamakasasala, bisan sa atong pagkamakahugaw, kaya ka itabaguhon sa Dios. Basta i-surrender lang nato ang atong kaugalingon ngadto niya. Mahimo lang tang dependent sa Dios. Total submission sa Dios. Ug total surrender diya kang Kristo. So wala imposible mga kaigsunan sa imong kinabuhi. Kaya kay baguhon ni Kristo ang imong kinabuhi. So ang ikaduha na mong katahon mga kaigsunan, pangandam. Siguro nagtuot ta nga si Kristo mobalik. Kung mangutana ta mga kaigsunan, andam na baka ta? Unsa kay atong ikasulti sa atong kaugalingon? Kung si Kristo mobalik na karon sa atong kinabuhi, karon nga adlaw, are you ready mga kaigsunan? Or basin nagduha-duha pa ta? Or wala pa kita kasiguro nga andam ba ta sa iyang pagbalik? Muna gikinahanglan ingon ang Bible, kinahanglan kamo mangandam kay moabot siya nga wala kamo mahibalo unsa taknaa siya mobalik. So kini nga awit mga kaigsunan, iluhan kini pagpangandam. Sa pagbalik ni Jesus, kay siya dun nagayon mo abot siya sa kapanganuran. Tingali ikaw dili andam, kini mao ang katapusan niining tanang mga butang. Kahadluki ang Dios ug bantayan sugo niya, kay kini ang katungdanan ta. Andam na ba ikaw igsuon sa ipahamtang sa Dios nga hukom? Basin kun ikaw maluya pa, pagtuo mo gayud ligo na. Kini mao ang katapusan niining tanang mga butang. Kahadluki ang Dios ug bantayan sugo niya, kay kini ang katungdanan ta. Muabot ang dakong katalagman niining atong kalibutan. Balusan gayud niya ang tanan, maayo ug ang dautan. Kini mao ang katapusan niining tanang mga butang. Kahadluki ang Dios ug bantayan sugo niya, kay kini ang katungdanan ta. Kahadluki ang Dios ug bantayan sugo niya, kay kini ang katungdanan ta. Kay kini
kini ang katungdanan ta. Salamat kay Makaigsunan sa inyong pag tanaw sa atong mga awit. Nindot kayo daygon ang Ginoo Makaigsunan tungod kay maayo kay siya sa atong kinabuhi. Ang tao nga wala makita ang grasya ni Kristo, wala makita ang gugma ni Kristo, wala makita ang pagkamaayo sa Dios, maglisod siya sa pagpasalamat ug maglisod siya sa pag-awit, pagdaig sa Ginoo kung dili na niya makita kung unsa kadako ang grasya sa Ginoo, unsa kadako ang gugma niya. Muna nga pipila lang ka mga porsyento sa atong kapanahunan karon nga mapasalamaton, mudaig. Ang uban magpasalamat lang kay naay mga panalangin. Ang uban mudaig lang panon sa simba. Pero dili panon sa simba, dili na mudaig. Dapat everyday na to makita ang grasya na sa Dios. Aron everyday puta makahimo og gratitude. Pag makita nimo ang grasya sa Dios, makahimo ka sa pagpasalamat sa Ginoo. So, salamat kayo no kay nagtanaw si Sister Saida Amahan. No, kumusta na kay natong igsuon? Napabaka ni ron siya sa gawas sa nasod. So, I pray mga kaigsunan alang sa inyong tanan nga hope nga kung asaman mo ang Ginoo magagiyas sa matag-usan ninyo. So, salamat kayo sa inyong panahon nga gihatag. So, makanta mig last song mga kaigsunan alang sa inyuha ug sa Ginoo. Still. Ikaw lamang, Panginoon, kaagapay, saan ka naroon? Soliranin man ay dumating, ikaw lamang o Diyos ang sasambahin. Panginoon ko sa'yo lamang nanatili kailan pa man.
kailan paman mananatili, kailan paman mananatili, kailan paman. Salamat kay mga kaigsunan. Maginampuay lang kita. Ay dili kita pasagdan sa Ginoo. Trust to the Lord with all our heart. Tungod kay kung wala siya, wala tayong mabuhat sa atong kaugalingon. Thank you kayo sa inyong pagtanaw.